Pinasahi mo lihok ang Ginoo. Usahay hilom pero ang resulta milagro. O ka na mga igsoon, ang Ginoo hilom siyang nga nagtanaw sa mga tao apan ang iyang milagro nagpungasi nga to sa mga tao nga adunay dakong pagtuo. Wa ka na mga igsoon nga ang atong pagtuo ato kanunay padakon kay ang maong pagtuo mao ka na ang gitanaw sa Ginoo sa atong kinabuhi para ang milagro sa Ginoo buhing testimony sa atong kinabuhi. Daghan no pamagi ang Ginoo sa iyang dako kayong mga milagro kay siya ang Ginoo nga gamhanan. Walay makatupong siyang gahom kay siya ang Dios may nabugna sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang makita dili makita. Siya ang Ginoo sa tanang tawo nga buhi hasta sa mga patay. Pusa ikaw karon igsoon tuhoy ang Ginoo nga siya gamhanan sa tanan.